Mao to. Maura dito akong pag-practice sa pagpakaon sa akong mga badik no. Nara nag-wrestling na. Gikan sa D1 old nila aho nagajud silang itsahan og booster og asa sila manghigda adto pud nako itsahan aron nga makasimot-simot gajud sila. Aron pag humag simot-simot magtilap-tilap mo na nang ma-practice nila ba nga nga nagajud. Awa na ko atong kuan di ay katong maghumol bitaw og booster sa tubig unsa pagkatunaw ibutang sa suso sa inahan. Awa na ko ato nga ideya. Pero dili bot pasabot nga sayop to ha. Nindot ka jud to ka gihapon nga ideya. Nga katong magtunaw ka kay maka tilaw gajud sila sa lasa sa fades kay mususo jud sila. Pero kining aho ingani ra nga ibutang rag lagi uga tungod kay ang rason why manok diri sa palibot. Kini nga ideya ug naay daghang manok sa palibot sa babudyan impas sayang ra kasi imuhang feeds kay inagbutang nimo uga lagi. Unja inaglakaw nimo kay naay daghang manok impas ag imuhang gibutang. So mahurot ag sa manok ag feeds awa na pud sila feeds nga masimhot mo nang dili gyud sila practice. Mao ni rason why manok sa palibot maong ingani akong style. Nakarano nanapod ang tulo. Nagsige na po na sila simot-simot. Pero dili na jud ingog simot kana mo tilap-tilap na gyud sila sa fades. Makamao na gyud sila makaon. Sa pirmirong panganak ni Mama Ise, ingato tong ako nga ideya kadtong magtunaw ko og booster. Dai ibutang sa suso tungod kay agamong silingan sa una daghan pa si Jaka adyo og manok. Dai nagpangpanglaw lagi na ho anhi sila magdagan ang mga manok manganhi kay siyempre ilang una-una manlawg na pud ko. Away problema sa mga dagko kay mahurot man gyud mga dagko unja pagtuka di man gyud sila kahurot. Ang dire sa booster kay dali ra jud hotdon maunhan jud ang mga baktin sa manok. Karon kay wa naman mao tong ikaduhang anak ni Mama Ise hantod ikatulo mao na ni nga practice nako nya akong gibuhat sa pagpakaon sa among mga badik. Unja mao ra to. Thank you for watching. Thank you.